11:42 na milya and there you go. Nanaig pa rin ang kabutihan sa puso ni Dane. Talagsar kang tao ngayong ana. Sometimes, dili nimo mapabago ang usa ka tawo sa imong pagbadlong, sa imong pagpunish sa iya. Sometimes ang imong kabutihan maunay makapamata sa usa ka tawo nga dili ka niya masakitan or dili na siya magpabadlong or maghinahinay na siya og change sa iyang kaugalingon for the better. Sahi mo na siya kailangan sa tao, no? Mabitaw, daghang kay ko mga kaila, no? Daghang kay ko mga kaila sa akong life nga gakaulaw ko og pabadlong sa ila because sa ilang kabuutan. Dili ni siya about gugmabat ka nang sa mga taong buutan kay tanan manggod. Medyo ikaw na lang maulaw bitaw nga mutabang na lang ka sa iya. Example na siya gihimo. Igo ra gid siya nagkuan. Igo ra gid siya limpyo dito ana nya piling nimo uy ulam ko'y gihimo danhi ginapulan man ko danhi. So tungod sa iyang kabuutan na trigger ka nga mutabang day magbinuotan pod pareha niya, di ba? Ingani ang gihimo ni Dane. Wala siya nagpadala sa kasuko, iyang gipadala ang love. Gipakusgan niya ang iyang power to forgive than the power to cast away people nga dili maayo siyang life, di ba? Kay gatuo siya nga si CJ magbag-o gyud. Og parang honorable kay ngani nga kuan nga batasan. Dili tanan na makakaya ani. Yes, di ba? Dili tanan ang makakaya og ing-ani. Dili pasabot lugar nga kung ikaw na alaot kay kastanan, ikaw na ang weak. 'Di ba? Sometimes kung kinsa ang nagpaubos, maoy ipataas. Sa mga nakarelate nga mga madlang people diha nga medyo nakaingon nga tama ang gihimo ni kuan or ga-agree ba mo kang Dane? Napoy uban nga dili mag-agree, di ba? Kang Dane. Sige, duha ka klase nga tawo nga akong ginapatawag karon. Pwede mo mahatag sa inyong opinion about aning gugma. Kay basin pareha mo kang Dane or basin pareha mo kang CJ pod nga ikapila nagi-forgive. Okay? Duha ka klase nga tao katong pareha kang Dane og pareha kang CJ. Posible nga mo agree mo kang Dane, posible dili mo agree sa iyang gibuhat. Okay? Sige, tawag 0995-335-2093. Usap tayo. Hello, maayong gabi. Kinsa ni? Hello, Ay, kinsa ni? Damari. Oy, Jumare! Sige na lang gini si Jumare ba? Karelate gini siya permi ba? Permi gyud? Pero mo. Ngano man? Ngano nakarelate naman pug kakaron? Halik ko kang Dane. Kusgan tingog be. Harilik ko kang Dane. Dane kay Natanga. Natanga day si Dane? Napakatanga. Mayan. Nagtanga di ay si Dane? Wala. Ngano nakarelate man ka sa iya nga wa man ka siya nagpatanga? Anong ganun bitong gumapaselo na anong wala kayo makita nga sayot sa imong partner tungod kay love ni mo siya. And then? Nasagon sa ingon sa mga tao about siya wala kayo makita iya po nga sayot tungod kay nang ibabaw ang gugma ni mo sa imong partner. Tanga din ang ingana? Dili. Ha? Sa mangyod. Murag di ka sure sa imong tubag.
Tanga or Na dili? unsa? Tanga or Na dili? ang tawag adto, Oo, ang nga na. dili kay nahigugma ra man ka. Oo. So, unsa imong na-learn ani? Magpapaka-tanga ba ka or magpapaka-higugma gyud ka? Or gamayan na lang ni may imong gugma, di ba? Ingon ka nga dili na ka magkuan. Dili na ka unsay tawag ani, magpataka og kuan, sulod-sulod sa gugma. Oo nga, ilhon gani mo ang tao nga kuan kay mo. Mhm. So unsa imong na-learn for this kuan drama? Hmm? Unsa imong na-learn ani nga drama sa hashtag Dear MR Too Much? May nayon na ako ang kuan ang pagkuan sa imong partner. Unsay pagkuan? Kanang dili na kay mo nga kahit pa nakakita nakakayop ang iyang buhat. Mhm. Dili na kay mo yata nga magsalig pa bitaw gutol kaya nga Unsa dili na nimo dili na kay kayon nga tibok paligan mo sa ayo. Mhm. Mo nay gibuhat day ni Dane. Hmm? Mo nay gibuhat day ni Dane. Wala. Dili ang tapuan lang. So akong pasabot unsa imong natun-an? Sa imong nadunggan, unsa imong natun-an? Unsa imong nakita kang Dane nga iyang gibuhat? Unsa nakita nimo kang CJ nga iyang gibuhat? Ana ba? Unsa nga lesson ang atong makuha or imong nakuha? Ani Ang pasaylo. pagpasaylo. Meaning, unsa man ang pagpasaylo? Hmm? Unsa man ang pagpasaylo? Bisag unsa pa nakadako ang kadako ang gibuhat sa imong partner pasiloon gid mo siya. Sige, salamat kay tanan. Hmm? Unsa imong maingon sa tanan nga mga wala nakapasaylo? Pasiloon niyo ang nakasala sa inyo. Kaya Sa- ang Ginoo maging nakapasaylo sa ato isa na lang kita nga taora. Okay, greet na imong mga friends and kuan, salamat sa imong pag-share, Jomery. Great na lang sa tanan namin sa imo ay kanang kangginian. Kanang daw nga sa Facebook. Kana lang mo sa tanan namin. Pwede mag-request Unsa man. at ang hirap kang Angelin Quinto. Okay. Thank you. Sige, salamat pod. Another related nga caller nga nang nakarelate gyud guys tanan kang Dane or kang kuan kato nakarelate man to siya kang Dane. Kang CJ nabay nakarelate ja kang CJ. Hello? Hello, good evening. Hello, good evening. Kinsa ni? Si Chinchin din. Chin. Pila edad Chin? 24. 24. Minyo na Chin? Actually, dili pa. Dili pa? Mm-mm. Okay. Nakarelate ka kang Dane or kang CJ? Actually, sa girl. Sa girl kang Joanna. Mm-mm. Joanna? Yes. Joanna iyang miga? Dili ba? Katong babae. Sinta ka. Babae si Joanna dili, iyang miga. Actually, namin sa Miga. Miga o katong Binuangan ra ka nako bayot, kay. diba? Unsay kuan nimo hinay sa ang radyo bi kay lagting kay mong tingog kay Actually, tulungan na lang. palihog na lang ko. Palihog na lang ko ha. Naka-loudspeaker ba ko? Wait lang, naka-loudspeaker ba ko sa imong phone? Wala. Nganong mura manig echo kaayo? Hindi ko yun. Tanawa unsa man. Sana. Okay na? Kana arang-arang. Sige. Sige. Sige ko. Actually, sa babae ko naka-relate. Okay? For me, sa akong past, nako live-in partner for, then, bitong, kapanganad bitong lalaki. Magpa? Gapanganad siya. Gapananad. Of Okay. course, of course, ako.
what is ang pating babaw mo gid atong love sa isa ka tao, di ba? Ambot So, lang, kanang- ambot nimo dia. Sabi siya, muro nga isang dili mo aging gugma. Ambot lang, wala na mga nga na matigbabaw, mga matigbabaw basta kay nako sa ibabaw, say nako sa lalom. Mo ra ginakamawan. Lahi naman na iwa. Lay. So natigbabaw ang love meaning unsay imong gihuna-una di ay nganong mingon magyud ka nga tungod gini sa love ako siyang ma-forgive. Unsay imong gahuna-unaon Ano sa ba? Unsa day imong gahuna-unaon nga kani nga tao ana nga kani nga tao mag-change or gyapon unsa ba? Ga-expect din ko nga ma-change din siya. Kaya actually sa history sa iyang family, nana lagi hero. So ako mo ra gina-try ko na ko akong best ba nga. Kani ba nga lalaki hantod karon mo ni imong uyab? Actually, dili na. So na So, kaya ay namin so na ay nga, moment di ay nga ni-give up na gyud ay ka. magana bitaw mo sa akong self ba nga. Kanang gikapoy ko kay niabot mo gid sa point master ko nga nakaburus din siya. Then, so na-live in me, wala ko kabalo nga nakaburus di ay siya. Wa kay alamag gitago ang tanan nahimo kang tanga. Gimo kaniyang tanga. Murag anang yun siguro. Diba? Okay. So sa ako, Giilad man ako, ka. sa ako nga part ba kay of course ako school ako, college ko that time. So murag sa ako bang ko nga wala pa gid ko sa point nga magka-family kay ginahuna-huna din ako akong future. So siya siguro murag dali siguro siya nga gusto din niya nga makabuo na siyang pamilya. Di ay So, sa ako, sa wait lang. Imo ba ng assumption or iyan ang giingon? dili man noon pero kakakita. Unsay dili din man ako noon? ba. Dili wala siya nagstudy Ah, sa lagi. ako. Lagi ako. Pero So, imo lagi pero ng assumption. Nakakita na din ako. Nga? Kay, murag kaibog gid siya, baga kaibog siya, nga na bata, ano ba? Di Ngunit ay. ako kay, dili pa na ako siya mahatag. So ni ana lugar siya nga maghimo na tag baby ana siya? Wala man noon. Ah, wala. mas Nag-assume ra ka. diba? Ah, wala. Dili man ginasasyon, dili de punta kanang manhid para makaingon ta nga kanang ay dili man punta manhid di ba nga ma-feel de po nato. So, yabot sa point na nakaburo siya. So, ako murag nakakuan ko ba kay natingalam gid ko. Taypa. Pagkaburos ba nakaingon ba siya nga nalipay ra man sang kung anak ko'y anak? Ni ana ba siya? Na ba siya gibungat nga ing ana? Wala man nun kay wala namang gin may nagka-istorya gid Okay. kay murag sa ako ba kay gitapos na nako kay gipapili man ako siya kung asa man tinuod. ka sa babae o sa ako siya nga sa ako lagi daw siya niya murag sa ako pud nga pud ko nga dili po na ako makayas kung konsensya nga ikaw na nakiobligasyon ako dalaga man ko so murag selfish kay ko nga ako kun gyapon ta ka na si kabalo ko nga na kasi na situation. Wala po ka nakauna-una nga pwede nimo i-love mangyapon ang bata. Nakauna man ko master po pero ang problema ba ang luoy man gid na isang bata baya. Matingala siya. Luoy gid pemi gid maigo ang bata ana nga. So nakauna-una ka nga mas mabuti pang iyang pakaslan tong babae na lang. So ako na lang give. So murag sa ako nga pwede magsakit man pero kuan ba kanang wala pa mahimo. Dili gid siguro di bano sa Ginoo sa ato nga inana kami gid magdayon. Maduble gid kay ko move on adto mga almost 4 years ko naka-move on. Giunsa nimo pag ingon nga naka-move on na yug ka giunsa nimo kay dagan ka ay wa ka move on karon nga naminaw. Ako kay murag nakailan ko ba naka-move on ko kay of course nainumduman nato. Pagkatawa na lang ka ba makain ka. Tangahan ako at nga time uy. Ay na lang kay na ako yung mga friends nga mo comfort sa ako Ano ba? Kay nabayan na yung mga depression, nangagian, may na lang, no? Diba? May ganit kay ang akong family kasabot gid sa ako, ano ba? Kuya, ora ba nangingana? Basta ingana ang mga problema nga, wala kay masampitan at wala kay masandalan na usay mapariwara ang kinabuhi sa tao basta ingana kay malibog unsay buhaton magkuha na lang sa goy, wa may nagmahal na ko or something ingana bitaw, no? Delikado nang ingana nga mga moments ra ba?
So, murag sa ako, enjoy na lang ako. Kauban akong family, akong friends, murag naka-move on, rapod ko through sa ilang tabang Lagi. ba. Pero through time, no? Murag na-realize ko nimo ba nga, sana lang kaano kung kami gipagdayan sa Ginoo, Lord, gihapon ko. Ano ba? Tama po. Pero thankful niya kung dugay tagan ko sa Ginoo, maayong matawas karon. Yan kong guide sa insakto nga laki. Jesus. Lagi na dito na dito sa love team na po din ninyo karon. Dito na din ta. Pero mo bitaw nang kamo kita nga kanang ma-heartbroken bitaw ta. Kabalo gyud ta nga gituyo gyud na sa Ginoo nga mahitabo nang ingana bisag imong isip na imposible gyud ni bay kay nagmahal man gyud ko nog tinarong man gyud ko Lord nganong imo mo kong ingani Lord. Ano man yun. Pero in the end makabalo ra gyud ta nga na gyud purpose na gyud someone gyud sa ato mo butang magbulag ta ani kay para ma-meet nato ning someone. Sulit ka master po. Anong yun? Una- Kaya of course, una- una to nga ayaw malipay gid ta. pagbalik. Oo. Ayaw pagbalik. Kaya na insaktong tao para sa iyo. Nya maayo kay People come and go. Diba? Happy ko nga you go through the process nga Oo. nagbulag yun, naguna-una ka, naguna-una siya, nakita ang mga solusyon, sakto ang mga desisyon. Wala din may proper closure. Kaya of course, nung sa ako, dili na din ako. Kaya nga, makikita kasi niya para may manang kubulang na ta. Kaya marag sa ako, nga sa klaro na din kayo to. So, wala naman, true text na lang din may nagbulag ba. Okay. Sa pamay purpose, padayon ni nato kung naana ng bata. Lagi, pero sometimes po, no, kailangan nato na iwasan ng kanang sa text ra bitaw magbulag. Iwasan nato na, nahimo na ng convenience sa atong tanan. Dili ba yun sa ako? Hunaw gani sa una paminaw sa awkward. I know maka-help na siya. Yes, tinuod. Pero kita as tao social beings ta. So ang pagharap sa kana bitawng sa usag-usa kana bitawng example sugto nimo ang tao sa text pag yun ngano man gid na nganong di man pwede nga mag-meet ta nga wala man ang technology sa una nahitabo man gyapon di ba ang pag-forgive sa tao so ang instant nga kaning access sa communication nato karon ginaabuso na nato in a way na wala na tag respect sa tao. Kung makigbulag ka sa tao, wala ang tradition sa wala bitaw ang tradition sa ang mga respeto ba nga bisan pag nakasala siya sa imo, it's respeto gyapon nimo na nga imo siyang bulagan og tarong. So sometimes mawala na sa tong mind. So iwasan lang nato na gamay lang na siya nga dalikit. Actually, ano man din ako, nga kuan, kikita ko. Pero okay na. Pero okay na ako lang gina-emphasize sa madlang Dili people. naman ko niyan. Dili naman gayon. Marag iya kong kataguan mo. Kailangan mag-function ako kung kumalingon. Yahay kasi yan. Para magsaray. Pero salamat kay dagang na-inspire sa imong kuan karon nga at least no na move on ka, naka-move on na ka, happy na mi para sa imo and ikaw happy na pug kay kastanan and tinuod jud day na nga nagi someone jud para sa ato munang na mga heartbreaks nga kahitabo. Muin man din ka nga Lord, di man ko deserve nga masakitan. Pero nganong ingani man, pero nagi day purpose, di ba? Ikaw makakatawa na gudayin ka. Mubitaw na. Muna nagpamatuod na naka-move on. Tama. Dagang kay nag-agree sa imo karon nga mga naka-move on na pod. Salamat. Pero tungod sa gugma gihapon no, imo gyapon siyang napasaylo ato nga mga time and then pwede pa gani unta pasayloon pero dili naman gyud pwede sa kinabuhi. Sa hay man god, pwede ta mo forgive pero dili siya pwede masulod na balik sa imong life. Ana na lang no. Gwapo kay nang nag-forgive bitaw ta kay actually ang pag-forgive paghatag og pagpasaylo wala man ani mo gihatag gyud sa tao gyud di man siya ang maka-benefit ana ikaw man ang peace of mind nimo nga naka-forgive kog tao na okay na mi na wala na ang hurt wala na ang kuan pain ako na ning kalimtan ning tanan imo man na sa imo man na gift man na nimo sa imong self kanang pag-forgive. Love po kasi myself. Kana nag-love ka sa imong self kay imo i-take care nga. Di na ka mag-hate. Ako mag-hate Kapag kang hate, stress kay ang life. Tama.
Ang imong kunot na lang imong agtang. Lagi. Mag-change skin na lang ka sunburn. Para ma-heal pud ang mga scar sa atong heart. Uy, magsige kag scar. Ang scar na ako sa akong heart kay grabe ka scar. Sige kag tanaw sa imong scar sa imong heart nga every time kinsa may hinungdanan ning scar sa akong heart. Kinsa. Sige mo kag balik-balik sa iyang nawong. Sige mo kag balik-balik sa iyang gipang buhat. I don't deserve this. So pity yourself. Kung naluoy ka sa imong self, ay napag-una-una na. Di ba? The more ka gauna-una nga luoy kay ka, luoy yung kag samot. Samot kag kaluoy. So, be peaceful, forgive the people nga kailangan i-forgive. Sometimes ingana ang mahitabo nga dili na gid siya pwede sa imong life. Sometimes pareha pud kay Den nga si CJ gidi ay ang iyang madayonan. Si CJ kinalangan ni CJ og ingato nga babae, og ingana nga babae nga klase sa babae para mag-change siya sa iyang ways. And I'm sure maulaw na gid na si CJ nga magkuan pa. Mag-char-char pa sa uban. I'm sure about that. Kay kung iya pa nang buhaton, wa na gid siya paangod nga tao gyud. Deserve po ni CJ nga pasaylo. Pareha sa ato nga gideserve po nga pasayloon sa Ginoo. Sana natong mga buhaton, di ba? Usay makalimot ta. Dako natong ulo saipon. Usahay, sige na lang tagpangayo. Wa na lang tay pasalamat. Usahay, kwarta na lang ta natong ginauna. O man lang ta ng nagtabang sa uban. Sige na lang tag receive atong gusto. Pero una-una biya nato, no? Ang love bitaw. Loving is forgetting yourself. Kung mahigugma ka, wala mo gagahon na una na sa imong kaugalingon nga maunsa pa ka. Diba? Ang loving is thinking about the other person. Kung unsay makapalipay sa iya imong buhaton. Kung mo smile siya, makasmile na pug ka, diba? Inga naman ang loving, giving. It's not receiving. And sometimes mawala ta sa paling, no? Kanang sometimes nga natay gusto dawaton pero di na nato madawat bitaw, something like di ba nili ang love nga akong gipangita kay murag ang kuan cool example una nga kuan dili man ni mao ang future nga akong gikuan nganong siya akong gipili love lagi pero siya kay wala siya gihatag sa ako nga kuan kalipay mao ba na ang love? Diba, ang love is giving towards that person, not towards you. Towards the person, nga ma-happy siya. Mao nang gibuhat ni Dane. Nga, gi-forgive niya ang tao, kalimutan niya iyang self, because ang tao, mao ang iyang gilab. Si CJ, iyang best friend, and kung best friend na imo ginang pasayloan, hantod nga, mahurot imong pasaylo, di ba? Hantod nga mahurot ang tanan nimo, di ba? Unsa tawag ana kanang love until it hurts. Muna iyang gibuhat. Mo po na gibuhat ni Lord sa ato eh. Ano nagay ninyo? Bisan pag kapila siya gibi-bi didto on the way to the cross, no? Kalimtan niya iyang self nga Ginoo siya. Pero gipadayon pagyapon niya ang kasakit iya gyapong giantos para maipakita lang kung unsa ta niya kalab. In the end, kinsa man ang nanaig? Kinsa ang victorious? Kamo na ito baganan. Wala na kong igon time mga pamilya. It's 12:07. Overtime na ta pero okay lang. Daganta na learn tonight about forgiveness, about love. This is Master Poppy saying, don't worry, be happy. Pag may problema ka, huwag mag-alala. Just don't give up. At kung wala ka naman maganda i-comment, huwag ka nang kumament. Bye for now. See you again tomorrow. Friday na Friday. Aba, episode tomorrow. February 1 na bala.
Okay, so February 1 episode natin. First day of February. Hashtag Dear MOR Chismis. Sama ni nga chismis atong istoryan og mabe. Ato sa ning i-play ang teaser nato for tomorrow. Dear MOR. Ginto ang turing ko sa'yo, tapos papaiyakin ka lang ng isang lalaki? Naku, ipaparamdam sa'yo na para kang basura na basta nalang itatapon sa tabi? Aba, Eliza, hindi pwede yun sa akin. Siya ang itatapon ko sa basura, tatapak-tapakan ko pa. Abangan mamaya sa Dear MOR. Hashtag Dear MOR Chismis. Hala. Ang mention na pudog basura. Kanang ex nga gilabay nas basura puniton gyap ay sus. Unsa ka na ba? Chismis. Unsa man ang mga chismis nga istorya na to tomorrow? Friday na Friday tomorrow. Friday fun. After Friday fun, alas 10 ang Dear MOR. Same time. Sa mga single ladies and single moms, tas mga kamay kayo magkisa ko sa inyong kili-kili mga ilok. Balag ang uban way ligo. Kiss ko be. Mwah. Now believing you with a quote, ang kasabihan gikan sa Dane and CJ story nato tonight. Hashtag Dear MOR Too much. Kung gusto gyud ka mahigugma, pagtuon sa og pasaylo. Walay gugma nga walay pagpasaylo. Ug walay pagpasaylo nga walay gugma.